Karong buntaga makapuso sa spotlight hisgutan ta kining paspas nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa atong silingang lalawigan sa Negros Oriental. Unsay mga lakang nga gihimo sa provincial government aron pagkontrolar sa mga kaso. Karong buntaga makapuso makauban nato ang Assistant Provincial Health Officer ug tigpamaba sa ilang provincial IATF sa Negros Oriental, Dr. Leland Estacion. Good morning, Doktora. Welcome sa programa. Kumusta ka karong buntaga, Dok? Okay ra kayo Miko. And then dagang salamat po nga gitagaan mi ninyong chance nga pagpahibalo sa atong mga kaigsunan sa Negros Oriental o mga taga Negros Oriental kung unsa ra gyud ang COVID status sa atong probinsya. Kumusta ang sitwasyon sa mga kaso diha sa probinsya, Dok? Of course, ang sitwasyon nato ron dinhi ang atong kaso rising, no? Rising ang atong kaso tungod kay naatay massive kanang testing, no? O atong mga tao na edukar na pod nga kung na sila gimulo, magpa-assess gid sila o magpa-test. Kumusta ang estado sa atong mga tambalanon karon, Dok? The past few days we were seeing figures sa inyong COVID beds nga capacity, Dok, nga puno-puno na jud og ang kahugpungan pod sa mga doktor sa inyo mi hulagway sab sila, and we quote, "Our healthcare is screaming." Yes, that's true, no? Ang atong mga isolation facility din hinato napuno na. Puno-puno na jud, di kay napuno na. Ang nahitabo magud nato dinhi nga ang atong mga hospitals, no, sa Negros Oriental, wala sila ni conform sa 30% nga dapat i-allot for COVID. Ngano man tungod kay kulang pod sila og mga health workers or frontliners nga moamman sa ilahang mga sa ilang mga lugar. We had a meeting yesterday with the Regional Director of Health in the name of Dr. Bernadas. Og iyang ipa-survey ang mga hospital, no, sa iyang staff sa DOH para mangutana kung pila man jud ang gikinahanglan augmentation ang atong DOH Region 7 ready nga mo-augment. Unsa gyud ninyo matumbok ninyo, Doktora, nga main reason nganong ni surge gyud ang cases diha sa Negros Oriental, Dok? Tungod ba ni kay kumpiyansa ra ang mga tawo pod? Yes, ang atong main reason good is lapses o laxity, no? So ang atong mga tao dili na mo wala gyud ni follow sa strict health protocol. Og napoy sometimes if no follow ka na lapses sa imuhang pag follow sa protocol. O mo na siya. At the same time pod ang mga katawhan murag gasige gyapon tapok-tapok, no? Ang atong entertainment kapadayon, atong restaurant kapadayon. So mauna nang atong gobernador mo perma na siya usa ka EO to implement a stricter implementation on the kanang convergence of people. Dok, kumusta mga nurses at mga medical workers diha, Dok? Dinhi sa Negros Oriental Provincial Hospital, medyo ang atong mga nurses they are still committed, no? Mga mo trabaho para sa ato ang mga katawhan mo serbisyo. Wala sa NOPH, wala man takadungog na nang resign, no? So mo na siya ang status din sa atong tanan nga government hospital sa probinsya sa Negros Oriental. So, doon na kay gusto ipaabot karon, Dok, in closing, mensahe sa inyong mga constituents sa Negros Oriental, sa mga kaigsunan nga nagtanaw karon din sa Central Visayas, unsay gusto nimong ipaambit nga mensahe, Dr. Estacion? Katong ako sa i-address sa mga katawhan nga taga Negros Oriental nga gusto nang naa sa laing lugar nga gusto mo pauli dinhi, akong unta ayaw sa mo, no? If you are still okay in where you are now, ayaw sa magpauli sa Negros Oriental. Tungod kay number 1, nagtaas atong kaso and we don't want that your loved one matakdan mo diri, or at the same time nagkinahanglan negative swab test tungod kay para abot ninyo diri ang seguridad sa inyong pamilya mas safe pod. Okay. Dayon sa atong mga kaigsunan nga naadjud karon nagpuyo sa Negros Oriental, ako nagpahimangno nga kita tanan mo abide gid ta sa mga minimum health protocol. Pinakalas na lang gyud, Dok, nalimot ko pangutana. Vaccination rollout, kumusta, Dok? Briefly. Atong vaccination rollout dinhi sa Negros Oriental nakadawat lang tag mga 34,000 ka Pino nga vaccines. So if you multiply that into 2 doses, that's only 17,000 people, no? But
Sa pagkakaroon, ang atong nabakunahan sa first dose mo ang 10,587 as of yesterday. Then ang total vaccinated, ang naka-second dose na 5,210. Ongoing karon ang ato ang vaccination. And then ang total vaccinated is only 15,797. More vaccines are And coming then- na, Doc. Na among giingnan ang regional director kay sa una man gud gi-accept na low kay among turnout, no? Kay na among mga health workers no munang nadugay mi kay sige na mong gihulat. Pero we were instructed nga ipadayon namo sa A2, no? And then karon medyo paspas na mi. So we were promised by the regional director nga pun-an niya ang among allocation. All right, with that, Doc, we'd like to thank you for joining us. Salamat kayo sa paghatap og updates kabahin sa sitwasyon diha sa Negros Oriental. Makapusit si Dr. Lilan Estacion. Daghan kayong salamat, Doc. Salamat po Nico and good morning. Thank you, Doc, and good morning.